pagpaayo sa duha kuno ka mga taytayan sa dakbayan sa Danao nga nagubas bagyong Tino magsugoda de reports Kapitolios Gregi Magdadaro. Live report. Yes, kitagda nga magsugod na ang pagpaayo sa duha ka madagkong taytayan sa kuyan sa Danao ang nagsugpok sa di madugay nga naguspat atol sa bagyo nga Tino pinihuman nga ang Office of the President o Department of Public Works and Highways kundi PWH piuyon nga i-reprogram ang 2026 budget alang sa pagpaayo sa maong mga taytayan ang maong kalabuan na imong posible kuman nga si Danao City Mayor Ramon Nito Dorado III ni sa likway sa pipila sa mga infrastructure project diya mismo siya nakbayan nga gitanuhan sa DPWH alang sa tuig 2026 gibugatan ni Dorado nga ang mga planong proyekto sama sa pagpaayo sa mga kalsada sa nakbayan nga naapa sa maayong kondisyon di maayo nga iprayon pinagi sa pagsalikway sa mga plano gihangyo ni Dorado ang Office of the President sa pag-reprogram sa mga pondo alang sa pagpaayo sa Ginakot Quezon Bridge o sa Danao Bridge 1 ang Office of the President, nirefer dayon sa suwat ang iyong plano nga itong DPWH Secretary Vince Dizon din ang buhatan sa DPWH Central Office misuwat usab gilayon kang DPWH Service Director Danilo Villa Jr. sa pagtagad sa hangyo ni Durano gihangop ni Durano nga ang pag-reallocate sa pondo sa pagpaayo sa duha ka taytayan sa bayan nga naguba sa mayaging nunot o naguba sa mayaging tuig nunot sa bagyo nga Tino ibutyag ni Durano nga ang mga ka mga taytayan nga naguba nakapiktar sa transportasyon, emergency response, edukasyon o lokal na ekonomiya sa dakbayan sa Danao. Mapasalamaton si Durano sa Office of the President sa pagtanong sa hangyo. Gani, matod pa niya, ang kingiskutan nga pagpaayo, niningiskutan nga mga taytayan, kila gini nga ipadali sa pinakaling panahon, aron balik na pagugmat o balik ang ekonomiya sa dakbayan o lakip na sa mga abiktado dulupyo. Sa ato may katropa diha pa nagtulubog sa tanapang Pananaw. Inom sa lunay o Vision Explosive, yung capsule tumikan kay kini kung ito sa mga phytonutrients na mo pagtar sa itong mga mata adto na pinilutin, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Sila sa Copa Gregi Magdadaro XFM XFM report.